Mayong gabi ka natong tanan mga kapaglaom o mga pinanggang mga kaigsunan, bisan asa kamong dapita karon kami na usab makiguban kaniyo o usab happy midweek kanatong tanan. O karon nga gabi mga kaigsunan anhin na punta sa atong programa takna sa pagtuon. Kauban nato karon sa atong pagtuon dinhi mao nga ato ang 1000 Missionary Coordinator, Associate Director mga kaigsunan si Pastor Jonel Perin. Karon mga igsoon nagtuo ko nga naa kamo sa inyong mga puluyanan og hinaot nga naa kamo karon muuban kamo kanamo. So karon nga gabi mga kaigsuonan balik ta sa ato ang lesson ni ini nga semana, Images of Marriage. Daghan kayo mga hulagway nga atong gilantaw Pastor D. Naghisguta mahitungod sa kaminyoon ingon nga gasa sa Ginoo o himo kining usa ka one flesh o gani gihisgutan pa tugdugang ang usa ka guwapa kayo nga pangasawunon. Gihisgutan nato na sa nilabay nga mga adlaw og karon nga gabi mga pinangga nga mga kaigsunan atong hisgutan ang usa gayud kasuhito nga importante kayo sa nga tanan kining gitawag natog Hosea's harlot wife. So Pastor D, karon nga gabi maghisgot ta og harlot unsa kay imong mauna-una aning gitawag og harlot, no? Pastor D? Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan, atong dako nga kalipay nga makauban kamo karon nga kagabihon. Akong pagpanimbaya sa tanan nga tingtan-aw nato karon, kaning ginatawag nato nga harlotry, ginatawag nato ning perversion, sexual perversion mga kaigsuonan. Nganong maingon tag perversion kay dili ni mao ang normal nga disenyo sa Ginoo alang sa usa ka tawo pag-abot sa iyang sexual nga activity nga supposed to be is ma-confine ra gyud sa kaminyoon mga kaigsuonan ug kung minyo na gani sa bana og asawa. Pero mag-ingon gani tag harlotry mga kaigsuonan, maingon ta nga nakighilawas ngadto sa lain nga gihimo nga profesyon, Pastor. Yes. Gihimo ni nga profesyon sa uban sukad pa kaniadto. Mao nang naatay ginatawag nga mga unsa ganini mga babaeng bigaon man usay atong tawag ana, ginatawag sa uban nga burikat o ginatawag nga prostitute. Pastor. So mao ni siya ang usa sa very interesting ang makalibog nga sugilanon sa Biblia, ang kaning nahitabok ang Hosea og sa iyang asawa, Pastor. Grabe gyud kayo mga kapaglaom, no? Pastor D, tinuod na nga ang imong gisulti nga kining yung gitawag na tuog kanang harlot mga kaigsuonan, kining usa gyud ka babae nga binayran o sa kababae nga bigaon. Og ang pinagyud ka katingalahan kayo mga igsuon niining sugilanon karon nga mao ni ang ato ang murag pangabli sa atong pangunahuna sa mga dagway sa mga kaminyoon nga gisaysay nato sa balaang kasulatan nga maghulagway sa Dios. Mao ning kining gisugo sa Ginoo si kining Hosea. Gisugo niya sa usa gayud kasugo nga murag daw ato makita igsoon og ikaw pay sugoon og ako pay sugoon murag naay gamay nga diferensya. Adunay gamay nga murag makaingon ta nga murag dili tingali kay ang sugo sa Dios kaniya mao ang pagpangasawa. Niining usa ka babae nga gitawag nato og bigaon. Og ang Ginoo gyud grabe gyud ang iyang sugo nga sa atong nakita sa balasahon og sa sugilanon des balaang kasulatan. Si Hosea mga kaigsuonan, iya yung gisunod ang gisulti sa Ginoo. Ngano kaha nga gisunod ni Hosea ang gisulti sa Ginoo? Unsay gisugo kaniya kini nga assignment niya nga iyang minyuan kining usa ka babae nga bigaon. Tingali Pastor D, paghulagway ni siya mo nang gitawag natog images from marriage. Paghulagway ni siya who God is. Especially ingon nga siya mao gayud ang groom nga kita gayud nga iyang mga katawan. Pastor D? Murag lisod-lisod o bugat-bugat gid ni mga kaigsuonan nga leksyon atong pagatun-an karon. And I believe nga ang Ginoo motabang gid kanato, Pastor, nga karong simanaha sa atong pagtuon sa lesson mas masabtan ginato ang gugma sa Dios. Motinga magampo gid ani, Pastor. Atong iampo ni ato ang pagtuon karon. Amen mga igsoon. So dili lalim mga kaigsuonan ang ato ang kining kahimtang, no, nga na gihulagway sa Ginoo di sa balaang kasulatan, Pastor D, nga naari gitawag og kanang ipaadto ka sa usa ka babae nga dili angayan, no? Sahi ra gyud kalabanan gyud sa mga ginikanan kana gyung insakto gyud ang atong pangasawon, pero niining dapita gisugo sa Dios nga himuon ni aron kini mga kaigsuonan
maghigugma sa usa ka babae nga dili angan. Pero kini Pastor Day akong isulti kaninyo mga igsoon nga kuha ni siya kanang gihimo ni siyang murag gihulagway kung kinsa ang Ginoo kay nag-ingon diri sa ato ang lesson. God had lovingly chosen a wife, Israel, who repeatedly cheated on him, and yet astonishingly enough he took her back and restored her. So grabe gyud kaayo ang gugma sa Ginoo. Pastor D, kini bitang sugilano ni Hisaya og ni Gomer, ga-illustrate ni og daghang mga scholars murag dili sila usahay mayon nga murag gihimo lang ni murag parable to illustrate or kini ba mga kaigsuonan mag-aron lang gid sa pagsaysay sa Ginoo, pero I believe mga kapaglaom in reality na ay mga panghitabo nga sama ingon ini nga nag-demonstrate sa usa ka dako kay nga gugma dinha sa usa ka tawo. So karon nga gabi mga kaigsuonan no, pasalamat ag maayo nga ni karon ang atong leksyon, ang ato mga igsuon dungaga nato nag-ingon diri nga ang atong iglesia mga igsuon gihimo ni nga usa gayud ka gitan-aw nga usa ka babae nga kanunay lang sige tawag ana sa Biblia Pastor Di ka nang nag-cheat or ibutang nato mga kaigsuonan iyaning inay nga siya mahimong usa ka asawa nga buotan, naghimo siya og dili maayo ngadto sa iyang bana. But God is good enough kay ang gugma sa Dios hilabihan gayud kalapad mga pinangga nga mga kaigsuonan. Karon Pastor D, kung sa ato kana nga posisyon karong mga panahona, unsa kaha ang imuhang mahuna-huna? Kaning ang naka-interesting bitaw sa Ginoo Pastor. Ang mga kaigsuonan nabantayan ninyo ni kasagara sa mga bugat nga leksyon nga ginahatag sa Ginoo sa ato nga aron lamang nga maklaro ug masabtan nato ginarelate giniya kanunay sa normal ug praktikal nga eksperyensya sa usa ka tawo. So sama ni ini nga kaminyoon masabtan nato ang dako nga gugma sa Dios alang kanato ug ang ato usab nga pagkadili matinud-anon ngadto kaniya. Kay tungod nga gi-illustrate man sa Ginoo nga ang iyang iglesia mao ang asawa ug siya mao ang bana Pastor. Pero makita nato nga from time to time lagi tinuod na Pastor nga dili gid faithful ang mao nga asawa, kita dili kita faithful sa atong Ginoo mga kaigsuonan. And then aron nga mas masabtan nato unsa ang pagbati sa Dios ni ana, iyag yung gi-relate sa kaminyoon. Pasabot nga kung naay minyo na or naay uyab tingali og makaagi siya og eksperyensya sa cheating, for example sa iyang pares, mabati ginimo sa imong kaugalingon nga ingani di ay kapait ang gibati sa Dios sa panahon nga kita naga-cheat ngadto kaniya. So mao na akong nindot nga nakita na Pastor, maayo gid ang Ginoo kanang ipasabot ba sa ato pinaagi sa atong personal nga eksperyensya kung unsa iyang pagbati, pero kabalo ko kulang gid na sa tinuod nga pagbati sa Dios kay di man nato matugkad iyang pagbati gyud. Tinuod na. Kung ato gyung balik-balikon og basa, no? Makita nato mga kapaglaom og Pastor D nga kana bitawng balik-balikon nga sala. Mao nay dako jud kaayo nga kapakyasan kanang pagbalik-balik sa sala og dinhi sa Biblia mga igsoon gihisgutan gyud diri nga ang iglesia gikan pa sa Old Testament hantod na sa New Testament. Ug hangtod karong panahon na murag nakita na to ba nga adunay pagbalik-balik sa kapakyasan sa iglesia. Like for example mga kaigsuonan, ang atong iglesia mga igsuon kaniadto na layo sa atubangan sa Ginoo kay sa panahon pa lang sa Old Testament naanadaan ang gitawag Pastor D og idolatry. Naana ang pag-mix mga kaigsuonan sa mga pagan nga mga kanang practices nga nasulod na sa atong iglesia. O gani, dili lang nila na mga igsuon nakuha diha lang sa ilahang kaugalingon, kundi ila na nakopya dito sa ilahang mga silingan nga ilang palibot mga kauban sa buhat o Pastor D. So niining panahon na, o lantaw na nato diri sa atong leksyon sa dugang diri in the early 4th century, the Christian Church sensing a potential advantage courted the Emperor of Rome, Constantine, and invited him to start settling the disputes of the church. Niini nga case mga kaigsunan, ang relationship mga kaigsunan mao nga murag naay shaky og nangita silag solusyon. Ngano man mga kaigsunan,
tungod kay miabot ang time nga gisambugan ang putli nga pagsimba sa adlong ipapahulay nga maong adlong Sabado nasambugan mga igsuon sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. So dili lang gikan sa Old Testament hantod sa New Testament era, hantod karon ato nakita mga kapaglaom nga ang iglesia gyud kanunay ang kapakyasan na subli-subli sa mga katuigan mga igsoon. But Sir Day, ang Ginoo imong nakita nga wala gyud siya'y pagkausab, no? Kay nag-ingon diri, God's choice of words makes it seems obvious that He is not only trying to show us what we've done wrong, but sharing how it makes Him feel. Kanang ato pod siyang mabatian og unsa digid pod lalim. Kay nagtuo ko igsoon nga kanang mga bana bitaw nga ang ilang asawa. Pastor Day, kanang nabitay problema pareha ani ni Gomer. Orag dili di apod lalim na sa imuhang sa iyang kabahin o kana gibati po na sa Ginoo, Pastor D. Diya gid Pastor, kaning salamat kay Pastor nga imo gi-emphasize tinuod nga bisan pa gikan kaniadto. Mao gini ang problema sa katawhan sa Dios kay nagisgot magud ta ganina mga kaigsunan gagamit ang pulong nga iglesia. Gagamit ang pulong iglesia dili pasabot basig sa nagatan-aw nga mga Seventh-day Adventist or dili Seventh-day Adventist nga we are only referring sa atong iglesia nga Adventista, but we are referring actually sa Christianity as a whole or sa katawhan sa Dios as a whole nga sukad pa kaniadto nagsigig og sigig kapakyas ang ako bitong tan-aw, Pastor. Kung kita tingali no nga tawhanon lang masipyat tingali atong pares o libre pa lang ang bulag or diborsyo, for example, daghan na kay gipangbulagan. Daghan na gyud ang gipangbulagan tingali. Pero ang nakanindot sa atong Ginoo, pwede man unta ni mahimo kay maghuna-una bitaw ko, Pastor. Pagkasipyat pa lang ni Adan ug ni Eva, Ginoo man siya. Pwede man siya maghimo tingali lain nga Adan ug Eva. Pwede naman tingali niya i-eliminate to kay murag pakyas man di ay nga project. Maghimo taglain nga project. Pero ang gihimo sa Dios, isip nga siya, mahigugmaon nga ba na mas gipili niya ang pagpasaylo, mas gipili niya ang pagsakripisyo, mas gipili niya ang pagluwas. So ingana nga klase sa gugma, Pastor, makaingunta makalilisang nga klase sa gugma, nga mauunta ang gusto i-replicate sa Ginoo sa kaminyoon sa tao. Nga magkinaunsa-unsa gyud ang kaminyoon ug mahimo wa gid untay panagbulag. Ana bitaw kay para makuan bitaw na to, ma-reflect na to ang gugma sa Dios nga sama gyapon ni ana as kadaghan ta nasipyat wa kita gibiyaan sa Ginoo. Amen. Ug ang nakalami sa sugilanon mga pinangga nga makaigsunan mao nga giapas gyud ni Hosea ang iyahang laagan nga asawa. Mao ni pod ang atong Ginoo, mga kapaglaom nga wala gyud ta gipasagdan sa Ginoo, wala bitaw ta niingon nga, wala bitaw niingon ang Ginoo nga aw mao man na imong gipili. Aw kabalo man jud ka sala man gyud imong gibuhat karon sugod karon wa nay ikaw ug ako, no? Pareha nang manag-uya ba wa may ikaw wa nay ikaw ug ako karon. So ang nahitabo mga igsuon dili ingon ana. Gani atong nakita nga si Hosea idugang nako nimo, Pastor Day, nga ug sa atong mga kapaglaom nga iya jong gipangita ang iyang kining asawa. Iya gyud mga kaigsunan nga giapas og kini nag-illustrate sa usa nato ka Dios nga ingon ini usab. Iya tang giredeem, iya tang gipasiguli, iya tang giapas kay ang iya gyung kay kining kinaiya, Sir Di, ako ganahan kay kuanang kinaiya bitaw nga kanang grabe ka mahigugmaon, grabe ka mapailubot, mahinumdum ko sa kong lula sa una nga kato among igagaw nga pertigyo kaayong badlunguna. Iya hagyud perming dapigan unya bisag tuwa sa prisuan iyang uban nagtulog unya nakay anong palangga man jud kay ni sa among lola mingon na among lola nga may man mo kay mga buutan man mo kining inyong igaagaw pahilabihan man gyud ni ka kining grabe kapakyasan. So diha na ko na nasabtan mga kaigsuunan nga kining gugma sa Ginoo hilabihan gayud kalapad, hilabihan kalaom o bisan sa ingon ani nga mga sitwasyon ang Ginoo iya gyud tang giapas, iya gyud tang giredeem mga kapalawon. Pastor D? Pag kanindot, Pastor, na-inspire ko actually na malandong sa mao nga example imong gihatag may tungod sa imong lola. Mao tingali ang giingon sa balaang kasulatan nga nagakadako ang sala, mas nagakadako pag ang grasya sa Dios. Di gyud malabuan ang gugma og grasya sa Dios sa ato nga sala. Dili pasabot mga kaysa magpakasala na lang taron ma-ekspresyahan nato ang grasya sa Dios. Ang gipasabot lamang nga gihatag ka natong ilustrasyon nga
bisag unsa pa kadako atong sala, ang grasya ug kaluoy sa Dios ang iyang gugma kanato mas labaw pa gini ana. So dili nato ma-imagine ba kung sa kamay gugmaon natong Dios. Gani na limot kog sumpay pastor sa imong giingon ganina nga kana bitong apostasiya nga nahitabo. Tingali no sa mga sa uban nga basig karon pa nakatan-aw kung wala sila nakasubay sa atong leksyon gikan atong Domingo, pag-abot man gud nato aning prostitusyon, pag-abot sa espirituhanon nga pagkinabuhi mga kaigsuonan sa mga Kristohanon ug tumutuo sa Dios, kana bitong tinuod nga ang iglesia na minyo na ngadto sa Ginoo, pero usahay magkabit-kabit pa ba? Usahay musaybit pa gyud adunay adultery nga mahitabo because of idolatry. Mao nay usa nga kuan gani no na nakita naman nato nga ang usa gyud ka adultery nga action nga ginahimo sa iglesia kung atong adaptaron lagi ang mga pamaagi ug mga kinaiya, mga tradisyon nga nasayod ta nga dili iya sa Ginoo, kundi adunay background sa practices hinuon dito sa kaaway. So murag ana ang nagakahitabo bitaw kaning kisigumer tarong naman gyud ta sigbana. Grabe ka reliyoso, grabe ka buutan, grabe ka may gugmaon niya, pero mas pilion pa man gid niya dito ang kanang dili ginatugot sa Dios. Tinuod na Pastor D dayon. Nagkiskot ka ganiha Pastor D og kanang adultery og idolatry. Warag close na kayo sila ba nga words ba nga kung naa kay musulod ang idolatry sa atong church, murag na-adulterated ang ato ang kining gitawag na tuog relationship din sa Ginoo as a church. Mao mga igsuon o mga kapaglaom kung imong nakita nga nalayo ta sa Ginoo og naa ta sa practice nga naa nang gitawag og idolatry. Nag-ingon gyud ang Biblia nga come out of here my people. Unya kining word niya diri nga come out of here from Babylon or my people, dili ni buot pasabot mga kapaglaom nga ang Dios na ay pinili nga mga katawhan, ang gipili sa Dios mga katawhan katong mamati sa iyahang mga tawag. So bisan asa tang dapita karon mamalandong biya punta kay basin biya Pastor D og nalayo gyud ta tinuod sa Ginoo. Kana bang murabag na adulterated ang atong kinabuhi sa kalibutanon nga mga butang, mga kalibutanon nato nga kinabuhi nga nakita nato. Dili na unta angayan alang kanato. So kung atong nakita nga naa na ang gwapog yung buhato nato no, immediately nag-ingon diri nga mobalik gyud ta dinha sa Ginoo, mugawas ta ni ana nga mga pagtulunan kay kun dili ta mugawas ana nga pagtulunan mga kaigsuonan, maunay monog sa daghan pang mga wali ako nadunggan mahimo nang hapin nato didto unya sa impierno, mahimo unya nang kabahin sa ato ang pagkalaglag mga igsoon. So ganahan kaayo ko Pastor D kaganiha sa imuhang istorya nga adulterated og idolatry nga duol kay ni silang duha kay naa ni sila relationship in terms kung maghisgota about God and His church nga mao ang bride nga in terms po nato makita nga pareha sa banag asawa nga mao ni dili lalim. So ang kining kabigaon Pastor D o kining adulterated pagka-adultery or idolatry kuan sila kanang murag makita nimo na sila resemblance nga og kana moy atong pasulubihan di kita muundang diha ambot mapugnan baka ning kabigaon or kanang giingon nila pagkakiaton mapugnan baka ni kay kining pagkakiaton Pastor D dili man ni sa babae lang hasta ni sa lalaki no lisod tingali na kaayo sugpuon mga igsoon. Pero I believe there is a Bible ang Ginoo nagsulti gyud nga pinaagi gyud sa pagduol sa Ginoo natuguna by giving His life to us dayon sa iyang pagpakamatay dito sa cross giula niyang dugo unta igo na kadto nga makahatag nato Pastor D og kanang pagpamalandong mga dili nato sundon ang ato ang gitawag og ato ang gusto ang ato ang kaulag baka diha sa kaminyoon kundi diha ra gyud sa kining marriage holiness and sacredness with purity. Og kaning idolatry tingali Pastor no, base nang hunahuna sa uban nga pag-abot og idolatry gahuna-huna lang tas mga karaan nga estilo sa pagsimba kaning mga Dios nga maghimo silang dagko nga rebulto yang ludluhuran ilahang halaran do nga nagakahitabo gyapon sa tong panahon. But when it comes to idolatry man God, sa akong nasabtan anything bisag unsa nga mga butang
nga mo hinungdan nga nakapalayo nimo sa Ginoo kay didto na ang imong devotion, didto na imong panahon, didto okay. na ang imong halos tanan mo absorb na didto. Panahon sa worship, di na ka mag-worship. Kaya Mao gani kay. So ang TV, pwede mahimo idolatry. Ang sakyanan, kay nalabian kay ta ka, ganahan kita kay sinaw pa kayo, mahimo na siyang idolatry. Or tanan, kwarta ba ka, no, Pastor Dino? Or uban pa nga mga kapaglaom, o kinibang wordery sa atong leksyon nga gitawag og spiritual fornication. No, murag mao ni siya sa kanang adulterated nga belief na to sa atong church kay kining spiritual fornication mga kaigsuonan na may mga tao nga magtilaw-tilaw bitaw sila kanang mobalhin sa usa ka church hantud dito sa pikas nga church hantud nga makit-an gid nila ang church nga ilang nakita nga mao ni church nga makahatag na tong kaluwasan. So mga kapaglaom sakto tong ingon ni Pastor D nga ato gyud kinahanglan nga tagaan nato ni og kanang gibug-aton labi na gyud sa ato ang kaluwasan kay mao man gyud ni ang naghaom sa ato ang kaluwasan ni ining kalibutan. Kining spiritual fornication, Pastor D, basig na kay kadugang. Tingali mga kaigsuonan, no. Gusto lang ako idungag, Pastor, nga murag seryoso ni nga diskusyon. Mahitungod bitaw aning usahay magkalalis ning nagkalailay nga mga sikta bitaw sa Kristiyano. Kana bitaw magpalabwanay kinsagi sakto na gani ideya sa uban nga kami gisakto kay kami nauna kamo ulahi naman mo ng buto nga na bitaw. So dili gi mo tinuod nga na bitaw nga mga ideya. Kami una gid mi so kami gi tinuod. Ang akong hunahunaan na mga kaigsuonan. Maulahi man ka o mauna sa pagpangalagad kay na magiingon nga nay mauna nga maulahi, nay maulahi nga mauna. Pero pag abot sa pagpangalagad mga kaigsuonan, ang pinakaimportante gud sa Dios og matinud-anon bagyod ka. So bisan pag nauna ka pero nagsige kag biga-biga na spiritual fornication nga nagakaitabo sa imo. Sorry kay sa term nga biga-biga ang pasabot ana mga kaigsuonan nga wala ka nahimong matinud-anon bitaw sa Ginoo. Kay ang pagkamatinud-anon magud sa Dios, kung ikaw matinumanon usab sa iyahang mga sugo, sa iyang pulong, sa iyang prinsipyo, mo bitaw nag-ingon pastor nga si Jesus mismo nag-mention nga dili ang tanan nga nag-ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili sila lamang nga nagatuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. So dili pasabot kay tungod na minyo na ka. Naminyo na ka, so may ka-secure na ni, okay na gid ni. Pero bisan pag naminyo na ka, pero kung dili ka matinud-anon, so dili gyud magsilbi ang mao nga kaminyoon. Pasabot na ko bisan pag nahimo na kang Kristiyano, bisan pag kadaghan na ka nabautismuhan, bisan pa og makita ka nagasimba, bisan pag madunggan sa imong mga baba ang imong mga pag-ampo ug maingon ka Ginoo, pero wala gid ka nahimong matinud-anon sa mao nga pakigrelasyon nimo sa Dios. Ingon ni Jesus, dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Kung igo ra tas baba, wala sa binuhatan. So pasabot pastor nga spiritual fornication posible nga gailabyo ka sa imong baba pero sa imong binuhatan dili ka matinud-anon. Okay, mo subscribe ko ana Pastor D o gani mga kapaglaw mga atong leksyon pertigong ninduta kayo kay gihulagway dinhi sa kinabuhi ni Hosea og ni Gomer o nya gihulagway po diri ni Jesus og sa iyang iglesia. Ang pinagyud kanindot kayo mga kaigsunan mao nga gikuha ta pagbalik sa Ginoo bisan layo na kaita sa iyang presensya tungod sa kinang gitawag na to og pag-adulterated nga pagkinabuhi tungod sa kining atuang kaugalingon nga mga gusto ug handom pero ang Dios gyud nagkuha kanato og iya gyud tang gikuha pagbalik og iya gyud tang gipangga pagayo. So karon mo adto ta Pastor D sa kining kang Isa ako kang Rebecca kay murag lahi ni nga imahe sa kaminyoon mga kaigsunan. Kay kining panahon na murag nakita nako dinhi Pastor D og mga kapaglaom nga naapo di ay imahe sa kaminyoon nga kana pong maniguro po ta. Labi na gyud og mamili ta mga kapaglaom og atong mapangasawa kanang atong mauban sa atong kinabuhi. So sugdi diha Pastor D kato si Abraham anya grabe urag kanang word bitaw Pastor D nga sigurista. O naniguro ba bro dili tingali sigurista kay murag negative man na apan gilantaw sa usa ka amahan ang kasiguruhan sa kaminyoon siyang anak Pastor D. Pagkanindot mga kaigsuonan kung atong pamalandungan kani si Abraham no nasayod naman kita sa tan-aw niya nga moabot yung panahon nga mamatay gid ko ani mabilin na gid akong pinangga nga anak si Isaac.
ang ako yung siguruhon ani nga maminyo gini siya og sakto nga babayi. So ang ginikanan dai Pastor Di na apoy kalabutan po. Maniguro gyud. Na gani kuan pastor, ako lang ning i-share na may giadtuan nga simbahan ba. Unya karon nakoy mga kauban nga mga ulitaw pagka human sa simba tigpaniud to, nag-gather ang mga parents kay mga ulitaw man ang mga bisita. Ilagi pong giistorya ang mga ulitaw and then may ingon po sila nga nabi may mga dalaga. Ano ito ilang mga anak ba? Anak ito giistorya sila, honest sila sa pag-istorya. Siyempre nakita nila itong mga ulitaw, mga missionaries, sila nga okay kay mga buutan ni mga missionaries nagdidikar gini silang kinabuhi sa Ginoo. Ang ako tugatan-aw ko pastor, dili kaayo ko kasabot kay ulitaw man ko atong panahon na, pero nakita na ko, na-appreciate na ako nga bisan ang mga ginikanan, bisan pa og ingnon tingali unsa man mo mura ginabaligya man yung mga anak, pero ang ilang nga intention naniguro sila para silang mga kabataan. Kay dili lalim mga kaigsuonan nga grabe imong pagpangga sa mao nga imong anak, pero pag abot sa panahon makita nimo nga lifetime nagaantos tungod sa sayop nga pagpili. Ana bitaw so kung mahimo untang ginikanan makatabang gid tag pili. Sakto. Ako nakita wa man tay kanang labot anang kinsay higugmaon sa atong mga anak, kinsay pilion pakaslan kay og sila may mag-uban, pero ato gyud pong siguroon mga kaigsuonan nga kining atong mga anak naara gyud pud sa insangto nga pagpili kay bisag wa tay kalabutan ni ana mga kaigsunan naa sa ato ang poder panahon ni Abraham, iya biya yung gisiguro nga didto gisa mangita sa iyang makaliwatan dili dito sa mga kaananite kay balo siya nga naay mga practices o beliefs tong mga katawhan dito sa kaananites nga dili gyud haom sa atong mga pagtulunan. Wala man tay gitawag Pastor Di og kanang murag natay discrimination. Wala man. Racial discrimination. Wala taga discriminate og tao kay dinhi sa atong leksyon nagsulti gyud ni nga nag-ingon diri. However, nag-ingon diri exclusivist, his admonition could seem the issue for Abraham was spiritual, not ethnic. Wala siya kuan og unsay rasa ato nga tao mga kapaglaom, unsa siya, unsa iyang kulor, unsa iyang dagway. Ang gisiguro ni Abraham kana yung gitawag din og maayo ba ang ilahang pag-alagad. Unya ang ikaduha diri Pastor D nag-ingon pa diri, it was theological, not national. Wala dili issue niya og Amerikano ba to kay nationality na tong gihisgutan, itom ba to mga kaigsunan. Wala gyud apan ang gitan-aw ni Abraham ang iyahang gitawag og theological perspective nga kinahanglan gyud ang ato gyud nga makauban sa kinabuhi kanang pariha ra po nato og pagtulunan, pariha nato og pananaw sa kinabuhi, pariha nga nangalagad sa Dios nga putli gyud og mao ginay-angay nga buhaton sa ginikanan kay nag-ingon man diri Abraham knew very well that the moral degeneracy of Canaanite religious practices, not to mention their worship of false gods, and he knew how easy it would be for his son to fall into these practices were he to marry from among them. So, naa di ay reason ang ginikanan. Ngano nga siya ni-intervene, labi na gyud sa pagminyo sa iyang anak. Kung wala lang tingali nakita, Pastor D, ang si Abraham, nga warag dili maayong resulta or outcome, dili niya suguon ang iyahang sulugoon nga mangita og asawa. Si muna una Pastor D. Sakto gina mga kaigsuonan, leksyonan na ang mga katawhan sa Dios kadaghang panahon. Nga kung sipyat gid gani ang mapilian, dako gid og epekto sa kinabuhi sa tao. Mabitaw nga sa kasal mga kaigsuonan dito sa CPM, kanunay po nako ni ginasultis mga batan-on, kung naa kay uyab karon, pero ikaw naa kay plano nga palangit, pero imong uyab way plano nga palangit kay gusto man siyang paimpyerno, ayun ako nga imo sang i-reconsider ang inyong relasyon kay dili man di ay mo parehas og direksyon mga kaigsuonan. Ang pasabot nga unta, kung moabot manggaling ta sa pakigrelasyon, kung sa kaminyoon manggaling ni, imo gyud sigurduhon nga ang kana nga tawo nga mapares nimo, matabangan ka nga makaabot sa langit. Og ikaw pud mahimong panalangin kaniya nga tungod po nimo matabangan nimo siya nga makaabot sa langit. And on the other side of that, kung tan-awo na to pag-abot sa iglesia, pastor, murag bugat-bugat nga leksyon nga ako nakita nga kung ikaw mga kaigsuonan naa ka sa pakigrelasyon sa Ginoo in relation sa pagtulunan nga imong ginasunod karon, pero maingon nimo
Mag-claim ka nga kani pang Israel ni pero ang practices pang Canaanites man ni. So dili na maayo mga kaigsuonan. Makaingon ka nga murag nasipyat ka sa pagpili sa imong pakigrelasyon. Mao. Mao na ang Dios maniguro gid unta sa iyang mga katawhan nga kung mupili man iyang mga katawhan galing og pundok, maingon ta ng pundok atong sigurdoon hindi matabanggalan og unsa nga iglesia pero unta mga kaigsuonan. Kung unsa man nga pundok ang atong maapilan, sigurdoon nato mga kaigsuonan nga kana makapalangit gyud sa ato. Kanang makapalangit yun. Makapalangit no? yun. O manguyab manggaling kanang malangit yun. Malangit yun. Noong. So mga kapaglawom, nindot yung kayo din ang gipakita sa Ginoo. Kay niining panahon na, dili dahil musugot pong Ginoo nga pataka lang puntag minyo. Di po musugot ang Ginoo mga kaigsuonan nga masambugan po ng atong kinabuhi sa kalibutanon. Kanang gitawag na to false teaching sa pagkinabuhi. Kanang gitawag na to mga beliefs nga dili maghatod nato ngadto sa kaluwasan. So ako nakita Pastor D nga nindot gid kayo ang plano sa Ginoo sa matag-usa nato. Di siya mutugot nga masipyata. Yes. No nga grabe na to nga kasipyat kay gusto niya naapod tay maayo nga kinabuhi. O kini nga realidad usahay moabot ni Pastor D og mga kapaglaom nga kana bitawng dili ta angayan mo uban o di ta makigkauban anang mga unbeliever no kay gisulti man na sa balaan nga kasulatan, although kanang pagpakiglambigit pakigahigala ato man himuon kay unsa man pud nato pag wali Pastor D og kining dili nato na himuon mo na nga uban moingon nga siguruhan na nga mahimo ng purong-purong. Yeah. Kay basin unya og kana mahimo ng turong-turong or mahimo na hinuon na nga ma-curse ang atong kinabuhi dili na himo ma-blessing nga imbis maluwas na to siya, madala na to siya sa tiilan sa Ginoo, ang nahitabo hinuon kita na hinuoy napakyas mga kaigsuonan. So in a sad reality usahay kumuadto ta sa images from marriages nga ang adlaw sa Dios nga igpapahulay nga iyahag yung butang siya makatawan nga iyang ilhanan, kiniunta maoy ato yung tagaan o pagtagad in choosing sa atong mga gitawag na to kapikas sa kinabuhi. Kay katong mga kaananay Pastor D, wa magito sila nangalagad. No? Apan, naalam po yung mga exemption, ani nga rule kay unsaon po nato pag mission mga igsuon. Unya ang ato rabang in reality Pastor D, sa church raba mas daghan ang mga dalaga kaysa mga ulitaw. Unya, unsaon na lang man ang kaigsuonan kung di po nato na sila tagaan or tugutan nga mangita og bana. Mabalo pagay namin niyo. Kanang mamangkay na sila mga kaigsuonan kay daghan man yung mga boys dito ko sa Butuan. Pagkadaghan man yun sa dalaga, ang ulitaw, jutay ramang yun. So mao nga si Ellen White nagsulti po nato nga kung ang atong pagtuo strong enough nga makabarog ta, dayon mahimo po nato, why not? Pero karon gituduan kita sa Ginoo nga ang maayo gyud Pastor D, didto kita mangita sa mga kaliwatan. Pag kanindot kay basin mga kaigsuonan, maminyo ta o diya magbahay ta sa unahan sama gihapon mga kaigsuonan sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako lang ni dugang Pastor, sige, wala ni sa atong leksyon nga teksto. Sige. Kana bitaw sa Mateo 15:9 mga kaigsuonan nga nag-ingon sa in English nga, but in vain they do worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Now, tanawan ninyo mga kaigsuonan. Nangalagad ni nga mga tao. Nangalagad ni. Sa ato pa naminyo sa Ginoo ba? Naminyo sa Ginoo. Pero ingon sa Ginoo nga ang ilang pagsimba kawang alang kanako. Kay ilang ginasunod ang mga pagtulunan ra sa tao. Ang pasabot Pastor nga akong nganong gidala nako ni kay kadaghan lagi nga nagaklaim nga nangalagad man sila sa Ginoo. Pero kung imong tan-awon murag gihapon siya unfaithful kas Ginoo nahimo hinuon nga ang kawang mga kaigsuonan walay pulos, useless, gasimba ka pero kawang ang imong pagsimba, dili lang kulang dili kulang, kawang sayang ang imong pagsimba tungod kay dili man di ay tinud-anay o dili man di tinuod ang imong ginasunod. Sa ato pa nakigrelasyon ka sa Ginoo, ga-claim ka na aduna kay pakigrelasyon, pero murag gyapon kag si Gomer mga kaigsuonan kay bisan pagsultian ka kung say tinuod mas pilion pagid nimo ang tradisyon, ang sugo sa tawo, mao nang mahimo kang unfaithful ngadto sa Dios. Maingon gyapon nato nga adultery, spiritual adultery gyapon Pastor. So mao na nga gihatag lang na ako nga idea Pastor kay o ganahan ko ana pud imo ang gi-present kay kalabanan manggod murag makita na to na sa kanang gitawag nila og anang
parisi kind of kanang kining belief no nga mura bag maayo kayo ta musulti murag memorize na to ang tanang mga doktrina, memorize na to ang balaan kasulatan pero usahay ang ato pod nga pag kinabuhi murag na fornicated mga kaigsuunan spiritually tungod kay naatay mga pagtulunan nga dili gyud haom sa balaang kasulatan. Although mga kapaglaom si Rebecca layo yung kaayo ang iyahang dapit. Gani kung imong basahon dugay ang panaw ni Eliezer pagpapangitag asawa. Apan gihimo gyud ni Eliezer ug dangayo siya mailhanan sa Ginoo aron masiguro gyud niya nga kining mao nga babae angayan gyud sa iyang agalon. Mao nga sa ato pod nga kining kinabuhi ang atong choices gakinahanglan po na og dako kaayong pag-ampo. Dili pwede nga magpili lang ta diretso unya wala bitaw tay pag-ampo kanang kita-kita ray magpili-pili usahay ra ba ang atong mga batanon Pastor D bisag wa man kami agi pa pero angayan man gyud pugaan ang mga directorship aning mga kabatanunan maabot man gyud ang panahon. Pero abi ninyo igsoon ako yung nakita nga kini atong mga batanon tag-as kay listahan sa mga qualification sa mga kining ilahang uyabon, si ilahang banahon, si ilahang pangasawon. Pero dinhi sa balaang kasulatan ako nakita nga ang Ginoo ang atong pagpili naara gyud diha mga kaisuunan sa unsay tawag na nagdepende ra gyud sa panalangin sa Ginoo kay bisan si Isaac dili siya mo'y nagpili siya ang kining asawa bisag ako mga kaisuunan dili ako'y nagpili sa kong asawa lang nga ako lang gyud although ako siyang gipili pero daghang labi na yung Filipino culture daghan yung manghilabot nga kana maya na kini dili ni kay ngano man kay balo manggita nga, wa manggita masayod sa unahan, only God knows, mao nga, gitagaan ginatuog pagtagad, Pastor D. Unlike nga, kung ang atong choices masayop, basin unya ang ato ang kaminyoon mahimong turbulence, mahimong usa kadako kaayo nga katalagman, Pastor D. But God is looking for people, bisag unsa ta kalayo, tawgon gyud ta niya, kay kita, iya mang makatawan. Wala ni naghisgot og pundok Pastor di ang iyahaan nga si kinsa nga bisan unsa ta kalayo apan nakadungog ta sa pagtawag sa Ginoo. Of course ang Ginoo magaluwas kanato. Pagkanindot. Og diri sa ato ang leksyon mga kaigsuunan wala naman tay igo nga panahon. Nag-ingon din sa atong leksyon, yes, God loves us, His bride, more than we love Him. What are the choices we can make and should make every day that can strengthen our love for God? At the same time, what choices will only deepen our love? So kining, Pastor D, sa imuhang mga katapusan nga mga pulong, labi na gyud ka na sa pagpili, unsa may imong ikasulti, mahitungod sa atong leksyon karon. Mga kaigsuunan, ako lang tingali nga balikon sa atong mga batanon tingali nga nagapili o tingali na tay mga single pa nga bahalag idaran na dili lang kita magdali-dali mga kaigsuunan. Kana bataw nga ang pasabot na kung dili magdali-dali do nga may factor ang edad kay nagakatiguang man ta akong pasabot mga kaigsuunan dili ta bitaw mag sa among pinulong pa haras-haras sa pagpili mga kaigsuunan kay importante alang sa Dios ang atong kalipay nga ang akong pasabot mga kaigsuunan unta nga mapilian ginato ang tawo nga kung diin makatabang gyud sa ato nga espirituhanon nga pagtubo ug mahitabo lamang kani kung ang ihatag nimo ang dako nga faktor mga kaigsuunan nga ang Dios mismo ang magpili alang kanimo. So ang ako pong gusto nga ibilin mga kaigsuunan pag abot usab sa pagpangalagad ngadto sa Dios ato gyung tan-awon kung asa ang tinud-anay mga kaigsuunan kung unsa ang kamatuoran ug mauna ang atong subayon mga kaigsuunan kay dili kita masipyat dili na igo mga kaigsuunan nga nangalagad ra ta sa Ginoo okay na ta tan-awon usab nato ug wala ba kani maingon nato nga nag-adultery pag abot sa mga pagtulunan dili ba adulterated dili ba kani matawag natong idolatry sa atong gisgutan ganina tan-awon ginato na mga kaigsuunan kay kung makita nato nga dili mao angayan kita mga kaigsuon nga mangita sa sakto upilion ginato ang sakto mga kaigsuunan kay response ra nato ni sa gugma sa Dios kanato mga kaigsuunan nga maingon ka makalilisang dili ka bayaran nga gugma sa Dios Pastor. Akong i-underscore to Pastor Di katong giingon nimo nga ang Ginoo gayud mo'y mo pili mga kaigsuunan mga igsoon wa naman gyud tay igong panahon no kay tungod sa kamubo magyud sa ato ang time pero kini nga hulagway mga igsoon sa kaminyoon nagpasantop nato ni mga kaigsuonan nga ang ato gayud nga
pagpili sa kinabuhi gikinahanglan na nga ang atong sundon dili ang ato ang pagbati kundili ang pulong sa Ginoo nga mo'y maghatod nato ngadto sa kasiguruhan. O gani mga kaisuunan, labaw sa nga tanan niya na, dili gyud nato sambugan ang atong kinabuhi sa mga kalibutanon nga mga pagtulunan. Kay ngano man, maunay makapalayo ka nato gikan sa atubangan sa Ginoo. Hinuon ang Dios gugma man apan atong siguruhon mga isuon nga naagyod sa kanunay tas Ginoo kay basin unya mo balik siya, dili kita makaandam ug malayo kita ngadto sa kaluwasan. Atong paampuon si Pastor D. Alan sa atong pagpatapos ni ining gabi. Magampo ta mga kaigsunan. Mahigugmao namong Dios, gapasalamat gayud kabi sa imong paggiya kanamo sa among pagtuon sa imong mga pulong. Salamat nga kung diin gipasantop nimo kanamo. Bisan pagani gigamit nimo ang kinabuhi ni Hosea. Yes, Lord. Imo usab nga gihatag nga ihemplo ang kinabuhi ni Isaac sa kaminyo niya ngadto kang Rebecca. Salamat amahan. Yes. Nga kung diin ikaw nagapasantop kanamo nga importante gayud alang kanimo ang among kaluwasan. Kung unsa may madangatan namo aning kalibutana, tabangi lamang kami nga pilion gihapon namo ang pagigugma diha kanimo ug pagkamatinud-anon diha kanimo. Salamat yes, Lord. sa imong dako nga gugma alang kanamo. Nasabtan namo kani tungod kay nakaagimig minyo. Nakita namo ang pinasahi nga gugma sa magtiayon ug kani nga gugma amahan amo gayud nga natilawan diha kanimo nga bisan kami dili matinud-anon sama ni Gomer. Apan amahan wa gayud ikaw nagundang sa pagluwas kanamo, naluoy ikaw kanamo. Salamat amahan sa imong gugma nga walay katapusan. O gani karong kagabihon nagaampo ko sa tanan nga tigpaminaw ug sa kauban sa ilang pamilya nga gina-representahan, magpanalangin ikaw kanila amahan. Tabangi kaming tanan kauban ni Pastor Pamunag ang Hope Channel South Philippines as a whole. Salamat sa gayon nga na-broadcast namo ang imong mga pulong. Among giampon ni tanang pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.